nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami nga ginbayaan! Karon! May guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak mo, paathag ako! Wala ka sang dapat ipaathag sa amon! Wala ka sang pulos sa pasisang iloy! Hindi ka namon kinahanglan! Ginakaugtan ka namon! Maayo pa nga napatay ka na lang! Mama, sa diin ka, tinagka ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing nga kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon sa kasugpon sa gato nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life. Ano pang ginatanga mo? Hulag na kay adlaw na ho. Oo, day agata. Pasensya gid nga naadlawan ako, ha? May maga. Ikaw? Kilala mo siya? Oo, madam. Kilalay kami. Kukuan, madam. Ma'am, Gwapo, kag maskulado. Sino siya, Edna? kukuan... Magpakaduha kami, madam. Sa side ni Chay Patring. Hinablos ka gali ni Patring? Oo. Sa pilar kami yan nag-istan. Tingala ko man, nga bago talang ka makita diri. Uy, Edna, pasadlan lang pa ka isa mo. Sige na. Day? Hindi na, madam. Nagapit lang ako kay Kasaid na. Sa bulod ako madiretso. May mga dala akong nga pagkaon sa ila ni Chay Patring. Arman, makadto ka sa balay? Oo, Kas. May gimpadala si mamang kay Chay Patring. Uy, ano ka? Pamahaw, anay. O, hindi kani. Pangapi, anay. Hindi na lang, madam. Salamat, gid. Busog pa ako. Sa daso na. O, sige, Uy, hapit ka gidiri, ha? Antes ka magpauli sa pilar, ha? Arman? Oo. Arman ang ngalan ko. Edna, sige ha. Mapabulod pa ako. Arman, si Sinon bago bilang nakatalikod. May ngagaw mo pa siya lagas. Mapauli na to siya. Amo bala? Ate, sige ha. Nagsun ko si Sinon. Agud may upod ako baka doon sa inyo. Sige ha. Ay, Istoryahan na ilang galing ta. Arman, sige. Balik-balik lang di, ha? Okay, madam. Sige ha. Edna, marakat na ako. Sige. Malabuot mo pa si Sinon. Sige. Ay, ikaw, ha? Wala kayo nakapanugid sa akon nga may pakaduha kagaling nga gwapo, maskulado? Day agata. Sa dason nga magkato siya diri, ha? Tawagon mo ako, ha? Oo, day. Do, hindi pa masiguro ako tigo lang, no? Kung tulo ko, hindi bala, Edna? Ha? Oo, day. Kahubin pa sa imo tulungan. No? Ina ang gusto ko sa imo, Edna. Sige na. Lutuan ang pamahaw ta. Kaya madugan kita pamahaw nga duha. Kag istoryahi ako, parte sa pakaduha mo nga si Arman. Day? Interesado ako sa pakaduha mo, Ang laon. Pwerdeng pakyut niya sa akon. Do type niya ako. Okay lang kung makwartahan ko siya. Amo gali itong ginaobrahan ni Edna. Makaluluoy man si Edna. Nabdan ko nga ginakigan siya sa laon. Pero sa makita ko, nagkambyo ang mudo niya. Gulpi lang nagbuot. Sinon. Siya itong nagkiyay-kiyay nga nagataklad. Ang agi nga pagkaisa ni Edna. Tagon ko siya. Sinon! Sinon! Ulat ako! Sinon! Ako ay pobreng alindahaw
Sa bukid na... Ay, Diyos ko! Ay, sino na? Hala, may nagapanawag sa akon. Balik doon ko, abi. Sinon! Ulat ako! Hindi. Si Armani! Si Tisoy. Siya inaho. Siya nagapanawag sa akon. Ay, Diyos ko, ari si Tisoy. Siya inaho. Ulat ako, Sinon! Oo, latonda ka na, siga! Gituman niya ginambalang mabalik siya. Hulaton ko din siya. Patring, wala mo ako pagpukawa, ha? Ay, wala ka naging pukaw ni Edna, kay kanami sang tulog mo. O ta sige na, kaon na, kay mainom ka pa sa mga bulong mo. Sus, kung tanigin pukaw mo ko sa mga lakatsid na. Ay, ambot sa imo, Pidong, Ginambalan ka na, Gid, nga hindi ka gani gusto pukahon sa bata mo. Sa Domingo, ari naman to di siya. Ay, puta. Nabalaka, gibla ko kay Edna mo. Ginpamangkot ko man siya. Wala man kuno sang problema sa kayday agata. At maayo man kung mag-amusin na. Joy! Oh. Joy, ari na ko. Ari na si Sinon. Hoy, Sinon! Ari ko sa ibabaw. Kinapakaon ko si Choy mo. Amo bala? Ay. Oh? Kung saka na? Oy, isa nang Pating? ginapasa. Oh, Ba, Chipidong! Mayong aga! Arman? Man? Ikaw?
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Ay, sus, ayaw ba? Mayo ka nakapamasyar ka man sa amon, Arman. Ano, kamusta ka na? Okay lang ko, Choy Pidong. Choy Pating? Ay, wala diri si Edna Arman. Ato siya sa baryo, nagaobra. Kaya balo ako, Choy, nga to sa baryo sa Edna. Nakita ay kami sa Ligaspi. Ano? Ha? Nagkitay ka mo Nagkitaay ka sa mo sa Ligaspi? Ligaspi? Oo, Choy. Wala maganay ko magpensar nga makita ko siya dito eh. Ay, wala man makapanugid si Edna Samon sang magpauli siya diri Nalipat siguro sa Choy. Chay, nanindahan sila sang ama niya sa Ligaspi. Kag dito ko siya nakita. Dali ba lang po istorya na hinamon kay may importante akong kalutuan dito eh. Pero ginambalan ko siya nga mabisita ako diri sa inyo. Ayaw mo bala. Joy! Kasi Kasi ko iblastarang pala nagdaon naton. dari lang si ibabaw sinon, kabudlay manaog sa idalom eh. Kasakit pa sang tiil ko. Ati okay, Joy, Arman, daligid lang, ha? Manyaga na tadayon. Okay lang sinon. Busog pa man ako Buligan na kahanda sa pagkaon. Ate, sige, buligi ko, Arman. Ay, Arman, abi, si Sino na lang ang bahala, sina. Masarangan yan na, Buligan ko na lang sa Choy. Agad nga makapanyaga na yun ka mo. O ano, nabusog ka Arman? Nabusog ako, Chay. Choy, kanamit sa sudan ninyo. Ginatan nga lang ka nga may tinapa. Ay, Diyos ko, ako pa yayaya. Expert, basta gata. Ay, pero di ko yung nga niya magpagata. Ay, ambot sa imo sinon Ay, kapalalahog sa imo. Sige, istorya lang, anay kamudira, ha? Kaya maluto naman ko sa palamahawon naton. Magata naman ko isang balinghoy. Uy, namit na. Oo, gani. Balinghoy nga puti. Bilangan ka mo. Ay, sino man ka ho. Labay ba na nga akon, Arman, siling mo naghalin ka sa militar? Oo, Choy. Medyo delikado ginabi sa mga panahon eh. Kadamos ang ambus nga nagkakatabo. Kagadamos ang nagkakapatay ng militar. Ay, pwede lang na nga mahalin ka? Oo, Choy. Choy, malisensya ka lang sa insakto sa inyo CO o kung commanding officer. Ay, amo gali. Ate ano, nagaano ka na lang subong? Ate, may negosyo man ang iloy ko. Kag nagabulig ako sa ila kay patay naman ang amay ko. Kami na lang ang tatlo sang utod ko nga babae ang nagapangabuhi. Amo na rason nga nagalin ako agud nga mabuligan ko sila ni mamang sa amo negosyo. Ay, gali ka? Negosyante gali ka mo? Mahayo gali ang pangabuhi ninyo, ha, Arman? Hindi ka man, Choy, Magkakaon lang kami 3 ka beses sa isa kadlaw. Kamakamisti, okay na yun nasamon. Maayo gali yung pangabuhi ninyo kahit sa syudad ka mo nga nag-i-star mo, no? Hindi gid man. Baw, tiswerte ang babae nga mapangasawa mo, Arman. Kay man, mabuot ka na. Mapisan pa, kag maalam. Chipidong? Pagkatapos ko pang hugas ng mga pinggan kay mga kaldero, mamutos pa ako sang kalamay, kagsang mga ginpangumpran day agata. Edna? Ay, Day! Wala pa ako makatapos pang hugas. O ano?
Wala bang pakaisa mo? Ha? Pakaisa? Ang pakaisa mo bala? Ato man ang pakaisa mo nga naghapit diri ka ina? Ah, si Arman. Siya ba ang buot mo silingon day agata? Oo, si Arman. Wala ako makahibalo kung mahapit pa siya diri day. Ano? Hindi siya maghapit diri? Ambot day ah. Ay, buisit. Ay, porte pang pahumot ko kapag gwapa. Hindi man siya gali maghapit diri. O, sige na. Dasiga na, ina. Ay, nagano-ano to yung si day agat naman. Natig siya nga. Wala makahapit diri si Arman. Ano? Naluyag si day agata kay Arman? Ay, si Arman, nagpauli na ayan siya. Ato na si Arman, Choy Pido. Wala na siya magpaupod sa imo sa baryo. Wala na aki si Rom na ho. Siya na lang kuno isa. Sa kayo man nga tao kay Armano. Oo man, Choy, no? Gindalaan niya kita sang bugas kag mga grocery. Gani man. Maayo giling nila ang pangabuhi. Negosyante gali sila. Ay, ho, galit, Choy. Dugay-dugay bila niya pamangkot si Edna sa akon. Nga ano ko no? Kung bala may nobyo na ni Choy. Ano? Oo, Choy. Sabi mo, Choy, matiyag ko, ha? May luyag ni si Arman sa kay kasamo. Sinon? Hoy, nang maayo ko nga bata. Sa di ka nagkalin? Si mamang man nga. Pasudla ko bala na hindi si magratrat sa baba mo. Ote, may kwarta ka na? Ulat bala. Oh, Aryo. Imo na na. Sa di mo naging video? Eh, sa din pa ko di. Nangudap eh. Ano?
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live.